Sa NYGC, blind drama. Magpamati na. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Madakpan ka man gihapon. To! Hoy, halo Jack! Yo! Kuchilyo siya! Drama nga puno sang paghigugma. Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw. Tanan, kinhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, di na siya. Drama nga puno sang komedya. Prelyong, Ano pa rin, Miloy? kakita ka na aswang. Nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw, yahaw? Ako kakita na ko aswang. Sa diin? Arsa ko na ito ba? Naisyaga, Showtime Drama. Kagkaron, suguro na naton ang pag... Lola? Ano natabo sa imo? Apo, Catherine, kalain gan siyang akong pamasyag. Abe, hikapon ko ikaw. Ba, hala, Lola, kataas ang hilanat mo. Ano? Oo, amay pa siguro, dalon ko na lang ikaw sa ospital. Ipakonsulta ko na lang ikaw sa doktor. Ha? Nahadlok ako. Hindi ka maghadlok, Lola. Dali, hakwaton ko ikaw. Ba, kabugat sa imo, Lola. Natural na apo kay sa damo ko kaon mo. Amo gani la. May pa siguro, tawgon ko lang si Tito Mascobado. Agod nga siya na lang mahakwat sa imo. Ha? Hindi na lang. Pangita na lang dito sang iban. Nga, haw? Mangayo naman na suhol. Aba, ay, ikaw bala, Lola. Amo pa na ginapaminsar mo nga. Kalain na sang pamatsyag mo. Di niya si Lolo Miloy man. Kag si Lolo Ilyo. Pabayin na lang tigulang ato. Nagakairitar ako kung ari sa dire. Lola, kataas gid sang hilanat mo. Dali lang, kitawagan ko siya. Sige, tawag siya. Kaghambala sa dayon, ha? Nga ano la? Nga ang ATM ko, binlan niya. Ay, apo, olo. Mau ba ayo do kay nakapahuway-huway na kita kaga arida na kalakat-lakat na kita disubong sa ato na barangay na Siaga o oo man lo kaga sa malawig nga panahon natapos gid man ang halos 4 ka bulan nga pagbulo bakasyon ta kag pag training sa may martial arts training center ni Tito Johnny lo ay oo kagkabalo kabalabot lo nga may nanotaran ako ano ganitotaran mo? Nagkupos ba lang buyon ni Tito Johnny lo? Adibal kagid. Ay katarso sa imo karon. Kabalo kabala apo ka. Upod ka sa ko dress ko lahat di pra iliyong kag di pra miloy. No? Tud ka lo? Oo. Sa Kwa University. Ha? Kwa University? Anay ka? Dubag upula ako makabati sa nga mo sina nga university lo oo, kay kabalo ka sa pag-eskwela na mundo. Wala ka para tawo. Sa bagay. Pumatulo no? Apang, anay ka lo? Nga naman nanutaran ako lo? Ano nanutaran mo? Inang tao, inang duwa bala ka tao lo nga ina nga naga kina pa nagkasunod-sunod sa aton lalo? Hindi. Bah, dudusyo ako sa nanutaran ni Tuto Pablo. Pasya mo na sila iban pa nga mga tinawon ni Boy Tirador.
Ba, nagbalikid si Luluwan. Manda ko. Agud nga, kung man, magamit ko ng abilidad ko sa patagsang martial arts. Apa? Kinanglan, magkita ito ng duwag at tigulang, ina. Dumigi na pangita sila. Kinanglan natin nga magkita si Miloy Gilyong. Ba, hindi. Nabatian ko ito. Ginalagas nila si Miloy kag si Ilyong. Magdulog ka ako. Bantayan sa sili. Hulo. Ano na sila? Malapit na lang sila sa aton. Malapit na lang sila. Kinanglan makita natin si Miloy Gilyong. Amo mo tuod. Kaya mo nang mando sa aton ni Boss Buyong. Oo. Sa diin na nanagong duwa katigulang nga to. Ba, nakoy. Ano na, Barok? Nakita mong duwa ka tao ngayon nga nagadulog sa unan. Oh, hindi. Ang chicks. Abot sing dapalay. Hindi. Abo. Animal ka. Gindapal mo kuya ako na. Hindi chicks. Kundi ang isa ka bata, ang isa kitigulang ngayon Nakita mo, wala? Abaw. Mano yan ang mga mapatuga-tuga ngayon na. Sige, Barok. Ato bangon naton sila. Na kayo, ha? Pare, upang na kita. Adong kinanglan jo magatuto. Kag sino ka mo nga magpamangkot sa nga mo sila sa amon? Ako, Todd. Sino ka ginabi ka magpamangkot sa amon ang tigulang? Bawagin tawag mo ko ka tigulang. Hoy, hopin pa ko yung mag-iho siyang sa imo. Kabalo ka bala nga. Damo na ko manatunan. Anong natunan mo na? Kaon? Animal ka. Sino ka? Katawgon mo ko sang subong sila. Ha? Nugay pa isog-isog dito sa Arbon Barangay na siya. Kadamo, mababakal sa isog mo. Oh, nakita pala ninyo ang duwa katigulang na nagahinganan kay Ilyong kag Minoy. Bah, siling ko gid. Wala gid ako magsala. Kabogi na mga sinugo ni Boss Boy Tirador ay. Kag sino ka nga mamangkot sa nga mo sinasamon? Kilala mo wala sila? Wala ka sang labot kung kilala na mo sila. Nga, ano ka sila, malpangayo pamahaw. Animal. Oh, anong gusto mo, tigulang? Kastiguhon ko ikaw agad nga maguntat na ng ba mo sang halakawakal. Abaw, kung makahabal ka kastigo, pabatsag mo subay. Lo? Ate, lo, himuon ta nagkarapat, lo? Ate, ano pa? Ate kayo maplastar ako. Abaw, mabato, nok, mabato. Amo matuod, Rok, mabato, Rok. Pero hindi na makasarang sa akon. Ako sa tigulang. Ate, sige no ka, kaya ako sa bata. Kita na ang una nga magasambuwa, tigulang. Ganito'y, maglantaw ka sa imuon ko sa lulo mo. Ate, maglantaw lang kuya sa himuon ni lulo ko sa imo. Hindi lang kuya magpasilabot. Abaw, may dibir ka nga magambal sina. Handa ka na ba, tigulang? Ay, shush. Handa, wala ko handa, kaya wala ko pa man birthday. Adiban. Animal ka, gid. Kinapainit mo ulo ko. Hari nga lagi isod si Pam. Hay, no. Abaw, ado gahulag. Dahulag siyang langaw. Kinapainit mo ulo ko. Hari pa, gid. Hay, no. Adiban. Ay, di kinakapoy ako sa likaw-likaw sa ibo todo nukoy. Animal, hari naman ako, anay. Wow! Ahay.
Wala mo gadali ka warisipa ko to. Agay, daigo gid sa taluntod ho. Che, Pablo, pati kasakon. Dabo na ko'y tinudaan. Kabalo sila gaw. Wala sila kabalo, kadamo na ko'y may naggraduitan ng eskwelahan. Labi na university o buwang machop-chop. Wala mo gid balikawan ng sipa kulo. Naigo kagidlo sa pipingig. Ahay, kabulid-bulid ng tigulang ho. Ori kikituan kay kaglapakon parehos sini. Maligid ako. Hoy. Kada sing mo magulang. Mabangon ako karon no. Ada kacaba ka sa god ha. Ada kacaba ka ha. Karing manasan niya sipa. Ari wanay wanaw. Hindi. Naigo naman ako sa kilid, animal. Hindi ko ni pagpanampason, tigulang. Abaw, babakod ka, Toto. Nakatindog ka pa? Pagkatapos nagpila ka sipa ka nag-igo sa ibo? Hindi ko ni pagpanampason gani, aring bagay si mo. Bah, may ginhulos ka sa ibo hawak. Baw, grabe ka kutsilyo pertik sa lum. Hindi. Double blade ang iya kutsilyo, no? Abo, gali, Toto. Double blade ang kutsilyo niya. Ito sa hindi ko kapati ka. Tulion mo ko to sa ikaduha ka kahigayonan. Hapag anay ka, anti siyang tanan. Hanugid pala kinahanglan nyo sa duha na mo na kakumpare ka si Prailio kag si Palimiloy. Ginanagas namon sila. Kag hindi namon sila makita tub-tub subong. Nagkaibalo ako. Nga nakaibalo ka mo kung sa diin sila nagapanago. Oo, nakahibalo ka be. Kag nakita na mo sila nagpamahaw sa Tianggi ni Lucia kag dito man kami gali naghalin ni Toto Pablo gaduha. Kag ano ba dyan kuhaon yung sa duha katigula gada kay duha luso na gani na makatindog. Haluson makatindog ha? Hapang sila ang may kahimuan kung nga na priso si Bornok. Ay, na priso na gali si Bornok. Ang otod de silo na gani. Ni Mascobado, lo, ni Mascobado. Ni Mascobado gamiga ni Rose. Wala ko silang labot kung sinong utod niya. Ay, kadugay man si Monok man. Hapon na o gabi, kadugay no ko. Ay, sus. Hulat, Barok. Animal, ikaw karon bunon ko yan. Hindi ka madakpan nga buhi, tigulang. Kuna mo. Hindi ka makalikaw sa buno nga ihatag ko sa imo. Yari! Ha! Baw, Jotayan na lang ako. Handipal. Kung wala ko pagbalikawan ng isa niya kabuno, naigo na tadi ako sa itlog. Handipal. Abaw. Nakachamba ka sa akon. Sudo, nuko yan, nakachamba ka sa akon. Jotayan wala ako maigo, apang wala man japo na dayon. Animal ka! Hari pagkidang madason! Ako anay, hunaw! Abaw kalayo sa ginsabok niya. Karon, dalaganon ko sa kagsipaon pareho sini. Ari pa nagtuhon ay ataw! Tikban. Ote, sino pagbabato sa akon? Haring mo tigulang. Hari-hari ay ataw! Tikman. Isa ka wala gali kasipa. Mabato ka? No? Kadayaon man sa imo luman. Wala mo gigugin binlan. Tani, napakita ko man ang abilidad ko sa patag sang martial arts. Hindi na kay kinahanglanon taga magdali. Kinahanglan makita na naton si Ilyong kag Biloy. Kinahanglan gid.
Premiloy. Kabaho na rin sa sulod sa basurahan. Abi ko rin kung baba mo na. Wala siya ba? Basurahan galit eh. Hindi. Premiloy. Di na sila. Ara sila. Di na sila. Walang galit sa tao, no? Hindi. Tapos na. Patay na. Pagsugin kita sini. Kanami tindakan sa basurahan. Basurahan, boso. Kasama na nilap ka. Mga mako, bakit kayo isang ido? Patay Kasi na. ko na bungguan, inasang dua katigulang, boss. Premium. Tapos na kita. Ano ang ikon silawan nato niya? Si Pao ng mga basurahan niya ini. Ako, boss. Oh, sige. Ari, si Pao kong isa. Napaswerte sa aton, ah. Hindi, Premiloy. Tapos na kita. Patay, gid ka mga dua. Hindi. Ano yung buo natin, Premiloy? Karon, tigulang, hatagan ko kamo sang laban nga patas. Patas? Magtindog kamo. Kaya isa-isahon ko kamo tumba. Hinado ba naman, natumba na gani kami, pati dugo mo pa kagtumba ho lawa. Ano ka mga tindo? Ari ka masulod basurahan. Huwag mo ginagamit ng sintindo ko mo magrot. Oh, gabi ha? Ari ang sipo, ay. Ari ka naman. Ikaw rin, o sila sa kasakit. Ari man ang imo nga, sila ng isa mo. Wala siya si Miloy, boss. Ari imo Miloy ay, kay para kang ikaw sa sumpag. Nahaamo na bagay sa imo. Sakit ko. Ano, dalawa na nato ni side out? Hindi. Ang balo naton nga. Patsyo na lang nato ng mga tao ngayon eh. Ay, doon ka, boss? Hindi. Oh, Tapos na kita sa ilyong. Tapos na. Tapos na. Ari. Hindi. Tudos mo, arbas mo. Hindi. Patay na ka mga dua. Unahon kong isa. Ako ginatulog niya, Premiloy. Hindi. Ari ang para sa imo. Hindi. Hindi. Naigo si Prelyo sa ulo. Hindi. Nagwagin ang utok sa tigulang mo. Tapos na. Ay, Tapos na. galang ka ginang utok yan. Hindi. Pinisingon ka. Ari pa katang. Na. Tapos na si Prelyo. Tapos na. Sige ba, boss? Ang isa naman, boss, tiruha, boss. Hindi. Nagamando ka lang ha. Ikaw ang magtiro sa iya. Ate, boss, ha? Ako mapatay sa tigulang ini. Ate ka kasi, May. Tapos ang drama! Asos! Nga mo ba na ginapabilisar mo yan pa inyong man? Ginapinsan ko kung nadakpan na kagina. Oh. Ay, bayo lang gani, kinaglabay lang sila. Ay. Sa mga tanga, ginabla sa mga tinaon ni Boy Tirador mo. Pero pasalamat kuya nga ikaw to una kong gipasulod. Ha? Nga ba? Ikaw yung una nakaklo sa bago. Kasi nakahaklo ka man, ah. Nabsol mo na to, natanong pangdang ko pa na kina do. Permi ka gambal, no gabaho, pag gabaho. Nga nagalantaw ka sa cellphone mo, sinong nag-text na? Hindi. Nag-text si Catherine. Ano ko no? Ala, si Basyang ato sa ospital? Uy, ano siya ba siya nga no ospital siya? Nagabusong? Hindi, hindi na kadaan paglakat iya. Galain ito yung pamatyang si Basyang. Ay, amo to galing istorya mo kagina sa akon. Oo. Uy, hindi. Kantuan mo to, Premiloy. Tigulang na nga daan si Basyang. Basi kung may malaing na matabo sa iya. Kantuan ko to siya. Pero mapuli ko na Oo. Sige, bilhin ni ko na siya inugplete ko. Ha? Bilhin ni ko. Bala lang siya na i-charge lang sa kwan, sa barangay. Hindi, mapuli ko. Ako ko na nag-ATM.